Mga bay, di ana ang mga dagkong balita sa Visayas ug sa Mindanao. Karong adlaw ni adto si Presidente Bongbong Marcos sa Siquijor ug sa Bohol. Mangayo ta sa mga detalye bahin ani gikan kang John Aroa. John, asa man jud karon si PBBM unya unsa may naas iyang agenda? Chiki, gipanguluhan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-inspeksyon sa Kalunasan Small Reservoir Irrigation Project diri sa Calapi, Bohol. Nasa 97.9% na ang status sa konstruksyon sa proyekto o gilauman nga magatag kini og patubig sa 300 ka hektarya kaumahan. Moabot sa 4 ka gatos ka mga mag-uuma ang direktang makapahimulo sa maong proyekto nga gipunduhan sa og 813 million pesos. Naglangkob sa mga barangay nga naapil sa maong irrigation project mao ang Kalunasan, Abukayan Sur, Abukayan Norte, Lukob, Bintig ug Bonbon. Gawas sa irigasyon, gilauman nga makatabang pud kini sa aquaculture ug uban pang katuyuan. Matod sa mga mag-uuma, dakong tabang ang maong proyekto aron mapaubos ang ilang gastos o mapakusgan ang produksyon sa ilang ani. Gawas nga mapalambo pa ang produksyon sa bugas sa nasod ug mas mudako ang halin sa mga mag-uuma, gihimugatan sab ni President Marcos ang kamahinungdanon sa irigasyon. Makatabang sab kini sa flood control kay magsilbi kining water catchment. Samtang gipasiugdahan usab ni President Marcos ang paglusad sa 20 pesos kilong bugas sa lungsod sa Bien Unido dinhi gihapon sa Bohol. Tuyo niini aron ipaduol sa mga bulanon ang mas barato nga bugas. Chiki. Oo, John, aside diha sa Bohol kini adto man sad kuno sa Siquijor, si PBBM unsa man say gibuhat sa presidente didto? Sige, sa wa pa mag-inspeksyon sa irrigation dam diri sa Bohol, libisita usab si President Marcos sa lalawigan sa Siquijor aron pangulohan ang ceremonial switch on sa bag-ong mga Siquijor Power Plant na gilaumang mas mupakusog sa supply sa kuryente sa probinsya. Ang maong bagong diesel power plant adunay kapasidad nga 17.8 megawatts nga tuyo aron masulbad ang krisis sa supply sa kuryente sa probinsya. Kahinumduman nga gipasirad-an sa nasudnong kagamhanan o national government ang karaan nga power plant sa probinsya gumikan sa palpak nga serbisyo ug pakyas nga pagsulbad sa problema sa supply sa kuryente sa probinsya. Sige. May tagmasulbad na gyud na. Pero John, last na gyud kay naamang kunin ng labay ug kamatis sa DPWH Region 7. Tinuod ba niyon sa man nahitabo didto? Tinuod na, Chiki, sa ganiyang buntag usa ka protesta, lihok protesta ang gipahigayon sa mga progresibong grupo dito sa Dakbayan sa Sugbo kini aron sa paghatag nila og pagsaway sa kining kontrobersyal sa flood control project uban pang mga isyu sa atuang gobyerno. Og usa na lahang gipasabot nga wala na sila kauyon sa sa pagpadagan sa atong mga nasa kagamhanan tungod ining isyu karon sa flood control project, Chiki. Makasabot ra sad ta. Daghan kayong salamat nimo og mayong udto, John Aroa. Ari na sabta sa Mindanao mga bay, usa ka major flyover dinha sa Davao City ang ipasarado. Sulod kini sa usa ka bulan, no? Kauban nato si Bril Montalvo live. Bril, unsa may nahitabo diha karon? Chiki, sugod karong adlaw ipasirado na ngadto sa mga motorista kining Agdao flyover nga nahimutang diri sa Barangay Leon Garcia sa Davao City sulod sa usa ka bulan alang sa ipahigayong preventive maintenance niini. Sumala sa Davao City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO ang unang napulo kaadlaw sa repair himuon matag alas 6 sa gabi hantod alas 5 sa buntag. Human ang napulo kaadlaw, total closure na ang ipatuman sa Agdao flyover. Giabisuhan ang mga motorista nga likayan ang pag-agi sa maong lugar. Apan mamahimo gihapong gamiton ang kalsada sa ubos sa flyover. Sumala sa Department of Public Works and Highways o DPWH niadtong milabayng bulan pa gisugdan ang rehabilitasyon sa Agdao flyover sa ubos nga parte niini. Sa pagkakaron ana sa ibabaw o sa tunga nga bahin sa flyover ang repair human nakita usab ang mga liki dinhi. Kinahanglan sab daw ilisdan ang kasamtangang expansion joint niini ug magpaygayon usab og concreting dinhi. Bisan pa man usa ka bulan ang gitagana para sa pag-repair sa maong flyover,
Gipaningkamutan daw sa kontraktor niini nga humanon ang repair sulod sa 3 ka semana. Chiki, sobra duha ka dekada no usab kini nga Agdao flyover nga gitukod pa niadto nga tuig 1999 magmuntar sab or magdeploy sab og mga personahe ang City TMO aron magbantay sa dagan sa trapiko diri sa palibot sa lugar. Chiki. Daghang salamat kanimo Bril ug amping dinha.